Mga pasaherong miabot sa Davao City International Airport gikan Manila karong adlaw, minus kuno kaayo sumala sa Civil Aviation Authority of the Philippines kun kaap. Atong sayron kung gano sa live report ni Argel Relator. Argel. Yes, Tech, daghan ang wala makasakay og eroplano sanglit daghan sab ang wala nakapakita og negative result sa ilang RT-PCR test nga may usa sa mga requirement aron makasakay og eroplano padulong sa Davao City. Gikan Manila kini si Ginang Luz Erica Cruz sakay sa commercial flight. Dili sayon ang muuli sa Davao City tungod kay gipangitaan kuno siya og negative result sa RT-PCR test. Maayo na lang kuno kay nakapaswab test yang libre sa Philippine Red Cross pila ka adlaw una ang iyang flight. Pagdating ko swab test ako, so 17 yun, umalis kami ng 15. Tapos ang flight ko 20, so pasok ako sa 72. Yung iba hindi, kay kunti lang kami. Apan ang bana sa usa ka Davaoenya nga dili buot magpaila, nigasto og 16,500 pesos kay makaduha ka beses kunong nagpa-RT-PCR test ang iyang bana. Sa duha ka managlahing private hospital tungod ang unang test result paso na sa gi-require sa Davao City LGU nga within 72 hours before boarding. Finally, he was able to go through, but we have a group chat of yung other na mga Pinoy. They already got themselves tested, pero kasi nga Thursday pa lang nilabas. Friday nagpa-test yung mga tao. Maraming hindi naka-alis. Sa duha ka commercial flights nga miabot gikan Manila karong adlaw, duna lamay 63 ka mga pasahero ang nakasakay. Daghan ang walay mapakitang negative result sa RT-PCR test. Inay mga requirements dito nga wala na comply sa atong mga pasahero pani diri sa Davao. Tungod kay nag-istrikto nga ato ang local government nga kailangan jud nga mag-undergo siya og PCR. Ang kanhi 48 hours, karon gihimo na kining 72 hours sa Davao City LGU nga makapakita og negative result sa RT-PCR test sa tanang pasaherong mobiyahe sa Davao sakay sa eroplano. Libre kini sa pipila ka mga government accredited hospitals apan dunay bayad sa private hospitals. Mas sayon ang paggawas sa Davao tungod kay gamay lamang ang ginapangayong requirements. Kung mo gawas ka sa Davao, natay mga tulo ka requirements nga before ka mo sakay sa eroplano. Kinahanglan na kay travel authority, then na kay medical certificate o medical clearance or kaning barangay clearance. Tek tambag karon sa Kaap Davao nga ugaling dunay mga paryente nga plano nga mobalik umuuli sa Davao City nga kinahanglan nilang ipresenta gayod o magsumite og negative test results silang RT-PCR test within 72 hours aron dili sila ma-offload sa eroplano. Tek. Daghang salamat, Argel Relator.